Guys, kining na lang ko'y gusto i-share ba. Kanagong uyab gud nimo gud niya kana naay boy best friend ba. Nya, atik-atik day na mana man ay mo siyempre magsilos man kano kay may boy best friend, sweet kiss sila, imbis iyang imong iyang attention si mo uyab sa imuhan naabot na nun sa iya. Nya, siyempre magsilos ka. Mana man din imong uyab na. "Eh babe, ayaw lang siya silos si babe kay kuan man, best friend naman niya na, babe. Kanang wala man ay mali siya, babe." Ayan laki na kay gusto dito siya ngi. Igit. Atay. Nya mo na din siya. Mag-away mo no, mag-away din mo si mo uyab. Mo na comfort comfort mo din ako kunuhay din ang boy best friend pud kunuhay niya mo na na. Na, "Bish, okay lang man na, bish. Kanang anak mo yun ang relasyon, bish. Kining kuan man na, normal man na mag-away, bish, magsilos, bish." Gatay! Igit! Nya kadugayan sila na magka-develop ay kay girnahan ang bahay sa iya. Kaya how do ko na ma-advise daw? Ah, igit! Kadugayan no sila pa magkadayon. Uya uyab gibiyaan patikati ko kay manggilab di ay. Pacquiao! Una mo muna na mo yung best friend na. "Part, part. Eh, ispil ako sa support ako sa inyo. Stay strong lang mo." Igit! Tubol! Kay bulbol, oh. Kalagot. Ati din niya. Gusto din nila. Stay strong. Ah, strong. Strong yun ang kumo ng yung ah. Nang kalagot. Di ka ba? Siyempre, time, kaning mag-uban mo si mo uyab, no. Ning, kung kaan mo gina, anang muuban mo, kay tagsar gud mo mag-uban, mga isa ka bulan, ka isa, mo ginana ba? No. Siyempre, strict gud ilang parents gud, tagsar jud mo mag-uban. Nya, gusto ka nga privacy ninyong duha kay siyempre, kuan na gud. Kuan na gud kinong kaisa ra gud mo sa isa ka bulan makita or kanos o basta kanang tagsa lang kay mo makita ba. Nya siyempre gusto ka kamong duha ra privacy ba niya. Ubanon mo ng best friend part. Ubanon ng best friend niya. Mo na mo siya. Mo na mo, imbis ka ng kamoy, duha mo si mo uya ba, magkuyog ba, magsabay, magkuhan. Ang best friend ni, pagpatok ka, ano, diyan, siya ko na yung matapan ng mo uyab no, nga. Kung ko, muna stay strong, igit. Tubol ni mo dong. Nga, naw, naw ni mo, layo ra ka sa mga kagwapo, nga ka. Makalagot ka. Makalagot. Sila, nabato nga sila, may sweet kiss sa imo uyab. Igit. Mga kamo, kanang batik-atik ang mga best friend na igit ninyo, nagagusto man ba yan na, oy, tubol. Igit, ikadibang na ninyong wow! Wow!